Maayong buntag mga hikalang igsuon. Hinaot unta nga maayo ang pagmata nimo karon. Sugda nato ang atong adlaw nga puno sa makadasig nga mga pulong. Kini ang programang magahatag og kusog, kadasig ug kasadya sa atong buntag. Ania na karon ang Kasikas sa Kabuntagon. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban ninyo ang tingog nga inyong kasaligan, si Sir Bernard Pantaleon, nga magahatod kaninyo og mga tips ug mga kasayuran may tungod sa pag-uma, livestocking ug mga impormasyon sa maayong kahimsong ug kalawasan. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban si Sir Bernard Pantaleon. Dalit ka nato sa SED Marketing. Ug karon ato nang sugdan ang Kasikas sa Kabuntagon. Kasika sa Kabuntagon, pinagi sa tong kasika sa panglawas. Ako niya po ni si Kapanyawan na Bernard Pantaleon. Adlaw karon mga Kapanyawan nga Miyerkules na, pizza 5 sa Agosto tuig 2026. Uy, sa mga nag-birthday po di karong adlaw, happy birthday kanyong nga tanan. And many more birthdays sa tukam kaninyong tanan. God bless you always and good health. Maro gina importante dia. Og siyempre kini nga nga kasika sa panglawas, giato Japon na kanato mga Kapanyawan sa SED Marketing Incorporated nga mao kini tigama og tigapud sa mga produkto tama na lamang sa tuang SED Panyawan Plus with mangosteen, SED Panyawan with garlic, SED Kogon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap ug ang ato ang SED Celebrity Beauty Soap nga available na sa mga parmasya, butika, mga drugstore, sa mga groceria diya sa inyong mga lugar. Dadapita sa may Visayan na Village sa Tagum City, may buntag na diya mapalit sa may KM Joy sa store. Dito sa may nabunturan na Double de Oro, nasa Mabuhay CLC Grocery. Dito po sa may Kapalong Davao del Norte, nasa Mabuhay Grocery. While diha sa may New Pandan na Panabo City, nasa may JCA Wheat and Dry Goods. Oning pipila ka mga parmasya, mga groceria, mga Kapanyawan, no, na available po ni ato ang mga produkto. Alright? Well, sa pikas bahin po da mga Kapanyawan, no, di na magyud kalimod ang panahon karon, di naging matag na, no. Dunay kalit nga mga pag-ulan, kusog pagyud. Doon na po kalit mga Kapanyawan nga pagdahili sa yuta or kanang landslide. Ingon masab kini nga kalit nga mga pagbaha nga nasinatian na karon sa mga dekada nga dapit kung mga lugar. Dili lamang diri sa tuwa sa Region 11, ingon masab diri sa tuwa sa kinatibukan nga sa dakbayan sa Davao. Kamo na nga tungod sa di matagna nga lakat sa panahon, mukalit og ulan, kusog pagid kayo, hantod mo resulta sa mga pagbaha. Ingon masab pero matigayon nga mga pagdahili sa yuta or kanang landslide. So ang importante diya mga Kapanyawan, ang pinggit na kanunay o kanunay kita mga liya nga sa itong makagagahom nga malikay kita sa bisan unsang mga katalagman nga mukalit ra o abot nga dili ginato matagna karong panahona. While sa pikas bahin pod, tayod man ta basta dunay mga pagbaha, labi na karon nga sige na puga uwan. Usa diha sa mga sakit nato nga makuha kanang gagikan bitaw sa tubig sa baha. Labi na gid kadto nga dunay mga samad sa ilahang nga mga tiil o guban pa nga parte silang kalawasan nga kung nga mahimo dili ninyo basta-basta og humol niya nga tubig sa baha. Kay diha sa tubig sa baha mga Kapanyawan, di magiging kalimod, daghang gid diha ang bakterya. O usa diha sa mga peligro pod, no, nga bantayan gid nato. Pero usahay manggod pag emergency na, di naman kakauna-una na. Pamahala na. Doon ay tambag nga tuwang usa sa mga ilado po nga doktor, no? Nga mao si Dr. Willie Ong. Kana bitang usa sa mga makuha nga sakit gikan sa tubig baha. Kanang gitawag og leptospirosis. Daghan naman nasayod nini, di ba? Pero kay di balik naman po nirong mga pagulan-ulan karong panahon ha. So bantayan na pod, so pahinumdum na pod da. Pero matod pa sa mga eksperto o matod pa sa ni Doc Willie Ong, bisan og walay ulan or baha, pwede paghihapon ta nga magka-leptospirosis. So ana, ang usa sa mga tambag sa doktor,
Unya kini nga leptospirosis mga kabanyawan, usa kini kasakit nga gikan sa ihi sa ilaga. Manibantayan na nato karon ha. So ato na nga ipadayon man itong isgutan ay bugbiya ha. Ato ning isgutan sa atong pagbalik. Dili pon sa to ang kasika sa panglawas standby. Matud ba nila kung ang usa ka tawo adunay diabetes, posible nga maigo niini ang laing pang mga vital organs nato sa lawas. Apil na niini ang atong kidney. Maong angayan gayon natong ampingan kining atong mga kidney. Ang SED-COGON mao'y usa sa mga napamatud-an nga herbal nga kapsula nga makatabang sa diabetes ug sa mga kidney problems. Ang kunini ang gahom sa Cogon grass nga napamatud ang tubag alang sa pagpakubos sa sugar level sa lawas. Apil pa ang pagtabang sa pagpakusog sa atong kidneys nga dili kini makaangkon og problema. Proven safe and effective. Mao kini ang SED-COGON Herbal Capsule. Sunop sa mga maayong sangkap nga makatabang sa pagpabaskog sa lawas. Basta Cogon, lawas baskugon. SED Health Report. Health Report. Si Danny Diximo di na makalakaw tungod sa pagpanghubag sa iyang tiil. Mitumar sa SED Panyawan Plus. Nataki ko, usa ka bulan ko nga di ka baklay kay gawas nga nang hupong ko tiil. Maghigda rin ko pirmi kay og itulog na ko mo. Kuan man sa kanang mo hupong mo sa maayo. Ginain naman po na ko SED Panyawan with Magusin every meal. Dandan og mga 2 ka semana nakabaklay-baklay na kong sugod. Ato naka-recover ako, naka-drive na ko mo. Danilo Diximo Jr. Taga poblasyon na Kunoy Davao del Sur 40. Bigat ginhawang walang kapantay. Sedlin, Sa sakit ng katawan niya nagsagot agad. Sedlin, Pahit-pahit lamang ginhawa'y tiyak, mula ulo hanggang paa. Muscle pain ay mawawala, Sedlin, kasama mo araw-araw. Pahid na. SED Liniment Oil, mabibili sa mga suking butika, Shopee at Lazada. Wala pa dayon ta mga kapanyawan. Leptospirosis bacteria. Naani karon. Pero matod pa sa doktor, bisag walay ulan, nuna gyapon ning leptospirosis. Ang leptospirosis, kasubon ako, sakit kini gikan sa ihi sa ilaga. Posible kining magpuyo ang mga virus or bakterya. So kanang gitawag og leptospirosis, gikan kini sa sakit or gikan kini sa hayop, partikularmente sa ilaga, no? Ingon masab naapo din sa atuang mga iro. Baboy, ingon masab sa baka. Bisa na kinsang tao nga adunay leptospirosis, ang pwede kini siya nga makatakod ngadto sa uban pinaagi sa iyahang nga dugo, ihi, sulod sa usa ka bulan. Yung mga dibantayan na, no? Kinsa dunay leptospirosis diha, makatakod mo. Ang pangutana karon diri mga kapanyawan, asa makuha ang leptospirosis? Kung aduna kay samad, partikularmente sa tiil, unya ni lusong kabitaw niya na nga tubig baha, mitamak ka ba, mitaak ta sa tubig baha, posible nga musulod ang leptospirosis sa bakterya sa imuha nga lawas. Nya makuha usab kini mao nga sakit sa kanang gitawag og lapok nga hugaw. Basta lapok kasagaran na hugaw mo gina. Labi nagagikan sa mga pagbaha nga lapok, linugdang. Puribin tatong gikan sa bukid ba, kaya di pa kayo ng lapok. Pero maabot na gani sa syudad nga mga lapok, wala na. Puwerteng kumplituhan na gina sa bakterya. So isa po na, no? Yung masab diya sa mga tanom o sa mga kontaminado nga swimming pool. So katong mga nagabaton o mga swimming pool bitaw, dapat mintinon gyud ninyo na ang paghinlo. O kung sa'y mga requirements na tumanon yun. Kaya pwede nga makuha ang leptospirosis sa bakterya diya. Kung ang naligo o sa kasayod o sa may balo na doon na sa leptospirosis. So makatakon siya. Manay bantayan na diya. Ang sintomas nini, bantayan nato niya, sintomas kanang grabe kasakit sa ulo. Yung masab sa kalawasan. Makasinati usab og kalingtura,
ug kanang pang yellow sa ato ang mata. Color yellow ang mata. Nya mugawas ang sintomas sa leptospirosis pagkalabay og 5 hangtod 14 ka adlaw human ka milusong sa tubig nga baha. So timani ha, bantayin na ninyo ha. Sabi na doon na pa'y mga samad diha. Matod pa sa mga eksperto, pwede kini makadaot sa bato. Atay, kasing-kasing, baga o otok. Kasagaran gini mao ang bato. Mao'y maigo o maabot kini ngadto na niya sa kidney failure o dialysis. Adunay 20% ang nangamatay nga nakasinati o kidney failure. Ang pangutana, paunsa kini malikayan ang leptospirosis karong nga panahon na. So ito nang ipadayon mga kabanyawan, ang atong gisgutan karon ugma diriyapon sa tuwang kasika sa Kabuntagon, pinagi sa kasika sa Panglawas kay medyo nakabsan tayo kag oras. Katuang kasika sa Panglawas. Hanto ugma. Salamat kayo sa inyong pagiguban. Ako gyapon si Kapanyawan na Bernard Pantalion, amping tang nga tanan. Inyong nabati ang atong makalingaw apan makakaton nga tulumanon. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SAG Marketing, ang kasika sa Kabuntagon. Uban ni Sir Bernard Pantalion. At ang ilang gyapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon sa samang takna ug samang istasyon, ang kasika sa Kabuntagon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.